So karon ang fifth Sunday, ordinary time, mao na nga atong kinilagi, no? Ang kolor sa atong stola o sa linen, ang saktong kolor ni green, no? Fifth Sunday of ordinary time. Apan karong February 17, as Wednesday. No? So, sud na ta sa Lenten season. Ato na siyang giitawag og Kwarisma. No? 40 manggod na kaadlaw kanang sud sa Lenten season. Unya ang uban ra ba mingon di ko mo pabadlis kay mukaon kog baboy pagkaihas gud nato. Pagkaihas gud nato, bisan pag di ka pabadlis, basta Katoliko ka, ang balaod sa simbahan, Biyernes sa Lenten season, puasa. No? So dili ang magpabadlis, maunay balaod. O di ta mutuman, mahimo man. No? Daghan na to, di mutuman. Pero dunay maingon nato bayad, no? Mao nang ang uban wa tuyua. O di man na sa wa tuyua. Kaya na mang tinuyo. No? So, pahinomdom lang. Mopadong na ta sa Lenten season, nabutang sa tong kalendaryo diri sa simbahan, as Wednesday, karon kanang February 17. Na, kung nakahinomdom mo ang Ebanghelyo sa milabayng Domingo, si Jesus nagbuhat sa milagro. Giayo niya ang usa ka taong giyawaan. Nya nahibalik ang mayong pangisip. Human siya nagwali. Human siya nagsangyaw sa mayong balita. Human niya gipasabot o kanabang giproklamar nga ang Dios naghari na pagsugod. Coming of the kingdom of God. The rule of God. Sa tupa, ang Dios miabot na og mohari, muduma siyang katawhan. Mauna atong hinumduman nga misyon ni Kristo. Kita ganahan na ba kay tagmilagro, niya di man na mo'y una. Dili na mo'y una. Ikaduhara na. Tanawa, dinhi na ayo ang gilantan nga ugangan ni Simon, si Pedro ni, no? Ila maning balay, no? Gikan sa sinagoga, miadto sila sa puy-anan ni Simon o ni Andres. Kuyog nila si Santiago o si Juan. So dito dahil sa balay, o niya, gihilantan ugangang babay ni Simon. Niya giayo. Sus, pila lang ka oras milabay, daghan na kayong tao, masakiton o giyawaan. Dito nas gawas, naghuwat. Wa man to'y cellphone kanya to, doon nagyapoy radyo ba, no? Usa lang kahitabo, hilanat, daghang kayong mga tao lang, gusto nang magpaayo. O niya atong Ginoo, giayo. Di man ang gibutang res Biblia, diri daghang giayo, di man tanan, doon natin ngaliwa po'y maayo niya to. Sus, kung mag-research mo na ng pag-ayo ni Hesukristo mga masakiton, doon ay akong nabasa ningon nga, di man tanan giayo ni Jesus. Kung kwintahon yun, dili, daghan kaayo. Ikumparar sa population kaniadto. Nya pagkabuntag na, ang Ginoo ay nangita yung lugar. Nagabhian man siya milagro, pero pagkasayos kadlawon, wapagani tingali kadlawon, awa na, nagampo
si Jesus. Mao na atong hinumduman, mag-ampo. Nganong nag-ampo si Jesus, wa gisulti. Pero dakong posibilidad, nabutang man siya apiki ba? Kay kining mga tao, di sad ni pabalibad. Sus, nag-ayaw siya mo sakiton. Pagkasunod adlaw ni Simon, danasa daghang kay mga tao nangita nimo. Yaon sa may tubag ni Jesus. Mao na to'y iyang giampuan. Unsa may akong buhaton, amahan, imo maning gingarian di ni ako. Sila ganahan kayo nga maayo ang ilang sakit. Nya unsaon manin ako ron? Anhira ko dinhi. Mauna nga magampo sa ta, Ginoo, unsa may maayo tuod? So si Jesus ni balibad. Unya, wa ka to maglagot, nangaot ang wa man mi ayuha. Sila raman na ani pinalabi si Jesus. Mauna, mga kaigsunan. What is primary is primary. Una. What is secondary is ikaduha. Ang tubag ni Jesus, ningon siya, mangadto kita sa kasikbit sa mga balangay, kinahanglang walihan kuusab sila. Kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Pangutana, doon na ba'y conflict? Bangga ba ang pag-ayos masakiton o ang pagwali? Dili. Kay kung muwali si Jesus, ang iyang giwali, ang pulong sa Diyos. Ang gusto sa Diyos. O niya, ang pulong sa Diyos, ang gusto sa Diyos, makaayo man gyud. Kay di man baka kung ang Diyos naa sa CCC, Catechism for Catholic Catechism, no? Universal Catechism of the Catholic Church. Gibutang dito nga the action of God is always blessing. His action is always a blessing. Unsam ng action nga blessing? It's a divine activity that gives life, fullness of life. Usahay magtutag, gigabaan ta sa Ginoo, dili. Ang iyarang buhat maong paghatag unsay makalipay, makaayo sa tao. Blessing. So kining muwali si Jesus, makaayo na. Kaya ang iyang ipamulong, pulong man sa Diyos. Na, padong nga tas ending kay lisod rabaning puntoha. Kinigong healing kung gikan ni Kristo, milagro yun na, kay milagroso na si Jesus. Pero, kining healing, mahimo nga maayo ang atong physical illness. Gilantan o mawa ang hilanat. No? O buta. O mabalik ang pananaw. O maunay recovery, restoration of one's health. Mabalik ba? Pero dili rana mao. Dili rana mao. Ang healing nga dako gyud kaayo kanang di nata mamatay. Kanang mupuyo nata uban sa Dios hangtod sa hangtod. Unya nga atong lawas giingog
sama na ni Kristo in a glorified state. No? Kana bang balaan na, maunay perfect healing. Mauna, nahibaw mo, di ina nakabot ni Jesus ang perfect healing. Kana sa cross, na mauni gisulti sa usa ka Bible scholar. What role then do the miracles play in Mark? Karon nag-istorya tag milagro, daghan pa ning milagro nga hitabo. Pero nangutana si Follier o sa ka Bible scholar, unsa man kining mga milagro nga gisgutan ni Marcos, para unsa man ni? Niingon siya, they are now seen as prefiguration of the ultimate messianic miracle. Prefiguration sa tupa, murabag preview ba? So, naayong mga masakiton, pero dili na ni mao. Kini padong pagyud ni ngadto sa giingon nga messianic miracle, ultimate miracle, pinaka-ultimate. Unsa maning messianic miracle, which is the cross and the resurrection. So the miracles in Mark are preliminary acts of healing that foreshadow the greatest act of healing. Ginagmay ratong pag-ayo sa sakit, pagbalik sa pananawon, pagbalik sa kanhiay nga mayong panglawas, ginagmay ra na. Ang dako yung healing nakabot ni Jesucristo sa krus. Life everlasting. Pero mauni kana di ay si Kristo sa krus nagsakit, nagantos na. Apan ang iyang kasakit makaayo, makaluwas. Ngano man kay iya mang gidawat na tungod siyang pagtuo sa amahan. Iya nang gidawat. Dili na, ningon mo ko siya, mahimog di ko malansang sa krus niya na mato. Yan ingon siya nga, ang imong pagbuot may matuman, dili ako ah. So mauni ang maingon nato, kining healing, dili lang physical, mamaayo atong lawas. Naapoy healing nga ligon ang atong pagtuo. Ligon, bisan og nagsakit, nagantos ta. Sama ni Kristo sa cross. So ang healing, dili lang physical, spiritual. Kanabang di ta mawagtangan sa paglaom, kanabang mulahutay ta nga bisan pa sa kalisod o kasakit, naa ang Dios di mo biya nato. Malingkawas rata niining maong kalisdanan. Maunay lain nga healing. Kadaghanan nato di ta gusto ana. Ang atong gusto kana yung way sakit. Unsaon ta man ang Ginoo may magbuot. Mauna mga kaigsunan. Mangayo ta og mayong panglawas. Dili lang mangayo tag mayong panglawas. Mag-exercise ta, matug tag sayo, di ta mo inom og soup. Ayaw, madaot ng mga namaligyag soft drinks. Di ta mo kaog fast foods, junk foods. Pataka matagkaon, mga pari, high blood ron. Kita'y hinungdan nga nangasakit. Mangayo din tag milagro. So mauni mga kaigsunan, ha? Dili kay mobalibad ang Diyos, wa.
Katong gibiyaan Hesus nga nangayog healing, wa to biyae. Kay ang Diyos di man mo biya sa iyang katawhan. Ang problema lang, di sila mo dawat sa healing nga spiritual tingali. Pero sigurado yun, ang Diyos moayo. Pero dili necessary nga physical. Si Kristo, gilansang sa cross. Nagsakit man, nagantos. Pero wa gyud mo kunhod ang iyang pagigugma, pagtuo siyang amahan. Maunay healing, greatest healing. So mauna mga kaigsunan, no? Ang Ginoo kasaligan gayod. Mauna nga ang dakong butang atong hinumduman nining ebanghelyo karon, si Kristo dili lang kay nag-ayo, nag-ampo. Laliman mo niya na, siya nag-ampo. May mataog sa'yo. Dili, unsa may tuyo, unsa may imong gusto, amahan. Imo maningging harian, ikaw may magbuot. Tagai ko sa imong lamdag aron matuman kanunay imong kabubuton. Dili ako. Mausan na ang atong pag-ampo, mga kaigsunan. Mangayo ta, kikinanglan kay ingon man Ginoo pangita, pagtuktok, no? Pangayo kamo matagaan. Pero labaw sa tanan, mangita ta sa kabubuton sa Dios. No? Manuktok ta sa kaluoy sa Ginoo. Mangayo ta, no? Mao nang giingon nga, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Musunod ra ang uban natong mga pagnanglan, ihatag sa Dios. Siya lay magbuot. So mao na makaigsunan sa kingarian sa Dios, ang Dios may muhari. Ang kita, kinsa man tang muhari, kuto batas hangyo. Ug unsa iyang gusto, mangayo tag grasya, kung lisod dawaton, mangayo ta sa kusog, no? Sa paglaom, dili gayud kita madala. Mabitaw na katapusang punto. Mabitaw na nga kaniadto ang simbahan istikto kayo na nang magkuha sa kinabuhi. Di gud pamisahan, di pa ipalubong. Kay mao man nagitanaw nga baliktad, frustration, anxiety, kay ang nagbuhat ko na puno bas problema, di nakada. Unay baliktad ni Jesus nga nagsakit apan wa kawad siyang pagtuo. Karon dili na ingon ang simbahan, no? Ampuan. Di tingal ampuan, no? Kay ang kanang nakuha sa kinabuhi, naglisod kana pagmaayo, nagkinahanglan o dako nga kaluoy. So mana makaigsunan, no? Dili lalim ang atong kinabuhi, dili lalim ang atong pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Kay dili pa, kay kung sayon pa, dili unta na diha si Kristo. Naagyod sa tong sintro sa simbahan aron mahinumdum ta nga ang Dios dili mutalaw og mga kalisdanan, mga pag-antos o kasakit. Naa siya uban kanato. Nya naglihok aron gayod malingkawas kita sa kalisdanan.